Oy. Katol. Nakatambal sa katol ana. Nakitambal ya? Na, ano problema nakatambal. Brad, tambal Brad. Kaya naman katula ba? Yung katulog kagabi ba? Tara, kitambal. Hindi mo ka ng katula ba? 1,000. 1,000? Okay, 1,000 ra. Bahala po. Uy. Dili man kamo pan kay mahalan ka ni. Ala aguntahan ng katol dia. Baby. Oh. Saan pagkamit ano eh? 1,000 na. Ihaptas na ni mo sa lawas, haptas na ni mo na. Okay na. Sobra im na. Bahala 1,000 no? Para putik sa mong lawas. Wala kay katol. Diretso ipik na diretso. Plus 1 inom ha. Good, 1,000. Ha. Pagkadali ara ning. Mao na yung mga para dire. Okay. Dali na kay pangwarta na mo ning style ani. Okay. Okay So kayo. wa kay kaon, mag-inom ka na. Naman. Kaya. Atlasan ano ko ni natiwas mo. Okay naman ano eh? Nalang bukoy tambal ana. Epektibo kay tabalabay. Tiktibo kini Imna lang na. Wag tang tanan mo sakit ana. What? Imna? Sige. Ya, okay? Okay. 1,000. 1,000. 1,000? 1,000 na gamo. Epektibo kay tabala na. Di ka magmahaya na. 1,000. Salamat. Salamat po. Okay kayo. Amha. Amang. Ay. Amba eh. Moho awang ko. Yung. Side effect, pula lang yung putay tambal, ana. Tambal, Brad. Ulian nyo ka rin yung tambalan ni. Dahon, di basta-basta ni dahonan ni. Ayan, ano? 1,000. Ayaw pagkukuhan ka. 1,000 na ay pagkuhan. Ano na eh? Aw, dili ka ni, bawion ko ni. Mahalan makaka. Sige. Padayon na mong guho nung dili mo nagkaonon. Sige. Okay. 1,000 na. 1,000 na. Kaon na. Hugda na kaon. Ya. Okay. Salamat. Okay kayo ka, dawa. Okay. Ayo lagi ka sana lagi. Salamat kayo. Tempa. Balik masakit. Katul ako. Kung saan balik pa akong katul sa lawas. Side effect na. Ipadayo lang katol. What? Side effect na, padayo lang katol. Katul. Kung saan na po ito na ulian jay? Padayo katol lang. 3,000 akong nabayad dyan. Wapag po na ulian. Tempa. Lagi tambal sa bukol. Wala na ba dyan, Brad? Wala tambal sa bukol. Wala.